Atensyon mga motorista o mga driver, sugod karong nga Biyernes, Disyembre 13, bupatuma na ang City Talisay Traffic Operations Development Authority kung sisituda o no left turn gikan sa Barangay Bulacau hangtod sa Barangay Linaw, Talisay City. Kitungod sa kay dinhing mga napita na himutang ang mga commercial establishment o tungod sa nagsingabot usab nga Pasko. Mudag sa ang mga tao luwan sa ilang mga sakyanan. Gipaabot nga buhina gyud ang dagan sa trafiko mao nga idili una ang pag-left turn sa mga lapit hangtod sa Disyembre 31. Giawhag ang mga motorista nga mupakita sa ilang cooperation sa maong bagong traffic scheme. Gikan sa pagka-alas 6 sa buntag ngadto sa alas 8 sa buntag, unya mo sunod ang pagka-alas 5 sa hapon og alas 7 sa gabi. So kini gihimo aron maminusan ang traffic congestion during peak hour.